Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat nga sa makausapa inyong gipadayon sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan. Karong hapuna nga atong sugilano naguluhan og NBN CTE. Hinumdum temon tanan sa NBN CTE scandal atong tuig 2007. Akong basahon ang kinatibukang kasaysayan sa kaso ug tingali dungan tang mahinumdum sa usa sa labing langog na iskandalo sa atong bag-ong panahon. Dugay kaayong nahusay tungod sa pagmonopolya ni kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo sa iyang mayoriya sa Kongreso, sa iyang mayoriya sa Korte Suprema, sa iyang pagdominar sa Executive Department ug sa uban pa mga ahensya sa gobyerno. Hasta sa mga independente nga mga ahensya sama sa Commission on Elections. Money height sa pagpahimos ni Arroyo sa gahom nga tanang iyang mahuna-hunaan mahimong iyang makuha. Maayo na lang kay dunay isog nga mga opisyal sa gobyerno nga maisugon nga ni barog batok niya. Tingali makakita tag susama nga sitwasyon karon sa atong panahon. Tingali kining maong panghitabo sa NBN CTE scandal, makahatag na tug leksyon, makahatag na tug giya kung saan sa pagduma ang atong kaugalingon nga mga iskandalo sa ato karong panahon. Nagsugod nin tanan Abril 2007 sa dihang ang Department of Transportation and Communications, DOTC pa man ang DOTR sa una. Ang panguni adto mao si Leandro Mendoza, kani hepe sa Philippine National Police. Unya pagretiro na, gigantihan siya ni Arroyo tungod siyang loyal nga serbisyo pagka-transportation secretary. Nisud siya og kauyunan uban sa ZTE Vice President nga si Yu Yong. Ang ilang kontrata balor og 329.5 million US dollars. Kining moong kontrata gitawag og National Broadband Network NBN. Nagisaad mo palambo sa sistema sa komunikasyon sa nasudnong gobyerno. Sa ato pa, kabahin sa NBN contract, mao ang pagladlad og kable sa internet ug sa komunikasyon sa tibuok Pilipinas. Super dinakuha ining kontrataha, 329.5 million US dollars. Pagka Agosto 29, sa ato pa Abril, ato ipon Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto. After 4 months, dunay natimhawan si Kongresista Carlos Padilla na taga Nueva Vizcaya. Tanawa ha, anihit kang oposisyon panahon ni Arroyo pero isog. Nakatimaho si Kongresista Carlos Padilla na dunay binuang kining transaksyon sa National Broadband Network. Nihimo siya privilege speech at tubangan sa House of Representatives. Ug iyang gipasangilan ang kanhi chairman sa COMELEC nga si Benjamin Abalos. Amahan ini karon DILG secretary nga si Benhur Abalos. So milabot sa COMELEC sa NBN contract. Pero ingon si Padilla, si COMELEC chairman Benjamin Abalos usa sa nagduso, usa sa maniobra aron makalusot kining maong proyekto. Nipasangil siya nga si Abalos niadto sa China aron sa paghikay sa transaksyon sa National Broadband Network uban sa CTE. Kay kining CTE usa man is labing dakong kompanya sa telekomunikasyon sa China. Pagkasunod adlaw, si Abalos ni himakak sa pasangil ni Padilla pero ni angkon nga niadto siya og China kaupat ka higayon. Pero lain ko na iyan tuyo, dili National Broadband Network. Tanawa ra, Chairman's COMELEC niadtong China, di siya kapasabot sa tuyo ngadto sa China. So ingon ini ang matang sa liderato ni Arroyo. Mga questionable kayo mga personalidad ngayon gitudlo sa labing importante nga mga pwesto sa gobyerno. Pagka Setyembre 5, 1 month human sa privilege speech ni Padilla, si Senador Nene Pimentel, ang amahan ni karon Senador Coco Pimentel, ni auhag og investigasyon sa Senado sa kontrata sa National Broadband Network. So, after 1 month sa
privilege speech si Padilla, nakadungog na sab si Pimentel o kasayuran nga di mao ang NBN contract na gisudlan sa Department of Transportation and Communication sa administrasyon ni Arroyo. Tungod sa auhag ni Pimentel, ug dinhi masihag unsay kalainan sa Senado in 2007 ug sa Senado karon. Ang Senado nitong 2007 independente. Doon ay mga aliadong senador si Arroyo pero minority. Ang mayoriya sa mga senador independente ni Arroyo. Ang isog kayo itong mga senador. So isip, tubag sa auhag ni Pimentel, tuto ka komitiba sa Senado ang nagkasabot nga mulusad og dinungan nga investigasyon. Ang Senate Blue Ribbon Committee, gipanguluhan nitong higayunan ni Senador Alan Peter Cayetano. Isog pa kanis Cayetano, kay kontra man to silang Arroyo. Ang National Defense and Security Committee, gipanguluhan ni anhing Senador Rodolfo Pong Biazon. Og ang Trade and Commerce Committee, gipanguluhan ni kanhi Senador Mar Rojas. Senador Paz Rojas ini. Popular pa kay si Rojas. Ining higayuna. So ang tuto ka komitiba sa Senado, mo nilusad og investigasyon. Usa sa una nilang gipatawag nga resource person, mao ang anak ni House Speaker Jose De Venecia. Si De Venecia, loyal man kitong Arroyo, sukad pang Ramos, siya Speaker sa House. Ang iyang anak, si Joey De Venecia III, na-testify. Usa sa labing unang resource persons na niatubang sa mga senador. Matod ni Joey De Venecia III, nakuyog siya ni COMELEC Chairman Benjamin Abalos dito sa China. Kung iyang nadunggan si Abalos na ngayo og kwarta, didemanda in fact og kwarta, gikan sa mga opisyal sa CTE, isip bugti sa pagpalusot sa kontrata sa National Broadband Network. Si Joey De Venecia, nung na-appeal siya ini maong transaksyon, kay siya karibal sa CTE. Ang iyang kompanya Amsterdam Holdings maoy ni subasta unta sa National Broadband Network, unya na pildi sila sa CTE. So mura ning sour loser si Joey De Venecia, pero daghang isig nahibawan nga nakapaapiki sa administrasyong Arroyo. Pagkasulod adlaw, September 11, ang Korte Suprema niluwat og temporary restraining order batok sa National Broadband Network contract. So gipugnan ni TRO sa Korte Suprema ang pagpatuman sa kontrata nga gipirmahan na sa administrasyong Arroyo o sa CTE. Sa ako nang gisulti ganina, ang nipirma para sa administrasyong Arroyo mao si Transportation Secretary Leandro Mendoza ug ang ni pirma sa CTE ang ilang vice presidente. Ang TRO giluwatan sa Korte Suprema tungod sa petisyon sa certiorari nga gipasaka ni Iloilo Vice Governor o kanhi kongresista Rolex Suplico o ni Joey De Venecia. So si Suplico, vice gobernador sa Iloilo nitong higayuna, muni pasakag petisyon. Pating lingigan, no? Sa mga personalidad nga nahilambigit. Pulos ba konektado? Pulos doon ay pwesto sa gobyerno. Ang Korte Suprema nihatag sa CTE og 15 days sa pagkomentaryo sa injunction na dili himo permanente ang temporary restraining order batok sa kontrata. Si Suplico ni pasalig nga ang kauyunan sa National Broadband Network wa iagi og subasta. Og nakalapas sa Telecoms Policy Act nga nag-require sa privatization sa tanang telecommunications facilities. So ngano kuno manghilabot man ang gobyerno sa National Broadband Network, gi-privatize naman ang telekomunikasyon. Sa iyang bahin, si Kongresista Carlos Padilla, nga mo'y unag yung nipabuto ining mga iskandalo, nipasaka og kaso. Batok sa DOTC, Department of Transportation and Communications, o sa ZTE officials. Ang iyang basis, gilapas nila ang Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Ingon man ang Telecommunications Policy Act, ang Build, Operate, Transfer, BOT Act, o ang Government Procurement Act. Ang kaso iyang gipasaka sa buhatan sa Ombudsman. Ang kumpanya ni Joey De Venecia, ang Amsterdam Holdings Incorporated, nipasaka sab og
petisyon at tubangan sa Korte Suprema aron suguon ang DOTC sa pagbutyag og kopya. Ipahatag nila tanan sib ang kopya sa transaksyon o sa kontrata, kopya sa kontrata. Kay matod sa Amsterdam Holdings, sila unta mo tinuod nga nakadaog. Dili ang CTE. Pero tungkol sa suborno, ang CTE mo gipa daog sa Administrasyong Arroyo. Sa iyang pag-atubang pagbalik sa Senado, ang anak ni House Speaker Jose de Venecia nga si Joey de Venecia III ni-testify atong Setyembre 18. Paspas kayo, dagat sa mga panghitabo, nga ang first gentleman nga si Mike Arroyo, personal, na nipasidaan niya to back off. Dili na manghilabot sa National Broadband Network Project. Tingiligigan no, sa mga personalidad nga nahilambigit. Pagka Setyembre 20, atul sa sunod nga hearing, tingiligigan sa hearing sa Senado, tulo ka komitiba ang nagpahigayon ng hearing. Yung tanawar ko ng kalidad sa mga senador nga nag-hearing. Nene Pimentel mo iniawhag, Alan Peter Cayetano, Pong Biazon, Marojas, mo yung mga presiding officers sa hearing. Gipatawag ang tanang mga sakop sa gabinete sa hearing. Gawas lang absent ang Director General o Secretary General sa National Economic and Development Authority, NEDA, nga si Romulo Neri. Pero nitong higayon na si Neri, wa na sa NEDA, itudlo na siya nga chairperson sa Commission on Higher Education o CHED. Pero ang rason ni Neri, nga nung siya katambong sa hearing, kay nasakit siya. Pagka Setyembre 22, so ito ba, after 2 days, nawa katunga si Neri, si kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo, gihanga na sa kontrata, daghan na kaayong mga ebidensyang nito mabatok niya, iyang gisuspenso ang National Broadband Network. So human GTRO sa Supreme Court, giimbestigar na pag-ayos mga senador, iyang gidali-dali og suspenso ang NBN CTE contract. Kay natayog na pag-ayo ang iyang administrasyon. Finally, si Neri, naayo na siyang sakit, niatubang na sa mga senador. Nag-atubang sila ni COMELEC Chairman Benjamin Abalos. September 26, dungan isang birthday, ang ilang pag-atubang sa Senate hearing. Ni-testify si Neri, o kining iyang testimonya nakapagtayog ni sa Tibok Nasod. Niingon si Neri, na si Abalos nitugaan niya, SEC, may 200 ka dito. Ang iyang pagsabot to 200 million pesos ang madawat ni Romulo Neri kung iyang aprobahan ang kontrata sa National Broadband Network. Diha mas Abalos, iyang atubangan, gihimakak ni Abalos ang pasangil ni Neri. Pero ingon si Neri, himo ni Abalos kinintanyag atul sa ilang pagduwa o golf dito sa Wakwak Golf Club. Diin ilang gituki ang NBN CTE contract. Si Abalos ni himakak nga iyang gisubornuhan si Neri. Pagkahuman si Neri, di nang ganahan mo tubag sa pangutanas mga senador. Kaya maapiki man siya pag-ayo. Maapiki man si kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo. So gi-invoke ni Neri ang executive privilege. Hindi na siya manubag sa mga pangutanas sa mga senador. Unya sa sunod nga pagpatawag sa hearing sa Senado, duwa na mutunga si Neri. Og iyan na sang gi-invoke ang executive privilege. So nitakom na si Neri, human siya ni pasangil nga gisuwayan siyang suborno ni Abalos. So si Neri isog batok ni Abalos, pero kung hisgutan na ang posibleng kalambigitan ni kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo, takom si Neri. Pagka Setyembre 27, one day after sa hearing, ang CTE ni petisyon sa Korte Suprema nga libkason ang temporary restraining order. Kay naalkansi na kuno sila og minilyon ka dolyar sa pagka-TRO sa kontrata. Pero, wanay kapuslanan na ilang petisyon kay gisuspenso naman ni kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo ang kontrata. Pagka Oktubre 1, pila lang kaadlaw, human siya pasangiling na nuborno ni Romulo Neri na uwaw o tingali auhag ni kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo si COMELEC Chairman Benjamin Abalos sa pag-resign. So, ni-resign siya Oktubre 1, 2007. Nipuli niya si Resurrection Borra, isip chairman sa COMELEC.
Dayon si Arroyo, one day after sa resignasyon ni Abalos, niadto sa China. Nibiyahe si Arroyo sa China. Nakitagbo siya sa Chinese President o General Secretary sa Communist Party na si Hu Jintao. Mao ni ang pangu sa China, mura ni Xi Jinping sa iyang panahon. O gipasabot ni Arroyo ngadto sa presidente sa China ang difficult decision sa pagkanselar sa kontrata para sa NBNCTE. Ningon sa Arroyo, wa na. Di na mada ang kontrata. Pagka Mayo 26, 2008, pagkasunod tuig na, ang Korte Suprema ni basura sa contempt sa Senado batok ni Neri. Matod sa Korte Suprema, ang panagsulti nila ni Neri, Romulo Neri, o ni kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo, ma-consider nga classified information. Dili mahimong pugson sa mga senador si Neri sa pag-testify unsa ilang istoryahan sa kanhi Presidente. So, mahitungod lang galing ni Abalos, mahitungod sa ubang nga tao, ang Korte Suprema isog. Pero parte na ganin ni Arroyo mutumaw na ang mayoriya sa mga maestrado tinudlo ni kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo kanunay nga matabunan ang posibleng kalambigitan ni Arroyo sa transaksyon. Pagka Enero 30, 2008, ang Senado nakadungog na mahitungod ni Rodolfo Losada Jr. Na si Losada maoy dako kayog kasayuran mahitungod sa NBNCTE kay siya maoy eksperto sa IT, gigamit og suod siyang higala ni Romulo Neri og siya consultant ni ining maong kontrata ug daghan kay siyang nahibawan mahitungod sa transaksyon. Tungod ini ang Senado ni pagawas og warrant of arrest batok ni June Losada. Siya maoy niadtong higayuna Chief Executive Officer, CEO sa Philippine Forest Corporation, PhilForest. Pero siya sa mga consultant sa NEDA tungod sa iyang IT expertise. Pero netong higayon na si June Losada, nagtago-tago na. Motong gipadakop siya sa Senado. Si Neri, nitago sab. Wa na sa pakita sa mga senador. Kaya di na gusto manubag sa ilang mga pangutana. Gipatawag si Losada, wa mo nga si Losada bisan sa arrest warrant batok niya, kay wa na di kuno Losada sa Pilipinas, didto na siya nagtago-tago sa Hong Kong. Sa iyang bahin, si House Speaker Jose de Venecia, nakabatyag na og pressure. Wa siya kabadlong sa iyang anak na si Joey de Venecia III, napugos si de Venecia sa pagkanaog, pagka-speaker. Doon ay motion of confidence nga gipasaka na pildi si de Venecia. Kaya timan ang mayoriya sa mga kongresista aliado ni kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Sumao ni ang dagway sa politika sa Pilipinas sukad pa sa una. Isa klaro kay sad-an sa Arroyo kay aliado niya ang mayoriya sa mga kongresista, why nahimo? Si de Venecia. Di ba siya kabadlong siyang anak, kay negosyo man na siyang anak, napugos siya sa pagkanaog sa katungdalan. Umotong napuli niya, kauban na sab niya sa lakas CMD, iyang pangabaga si Prospero Nograles sa Davao. So katong panagkita namong Nograles, nahitabo to 2008 or 2009 atol sa incumbency ni Nograles pagka-speaker sa House of Representatives. Pagka Pebrero 5, ang Senado nakadungog nga si June Losada mupauli sa Pilipinas gikan sa Hong Kong. So gisugo sa mga senador ang ilang sergeant at arms, pagtukod og arresting team. Nag-atang sila sa Ninoy Aquino International Airport. Inigabot ni Losada ilang plano, dakpo na sa Losada, idiretso nilang tanggong sa Senado aron mapugos pag-atubang o makatubag sa mga pangutana sa mga senador. Pero wa nila ikita si Losada. Sige, unsa lagsiksik, wa nila makita si Losada. Naunhan na di sila og laing grupo sa mga tao nga nikuha ni Losada. So, klaro gyud taga-gobyerno, kay hastag yung taga-senado na blind sa Ninoy Aquino International Airport. Si Losada, gikatawang gida sa maong grupo ngadto sa Lasal Green Hills, gida siya ngadto sa Mandaluyong, may teritoryo ni COMELEC Chairman Benjamin Abalos. O dayon, ang iyang mga parinte nag-uol na nga nung wa makapauli si Losada adtong adlaw.
August to February 5. So nagpatabang ang mga paryente ni Losada sa pagpangita niya. Gusto ng pangitaon si Losada, nahadlok sila doon na hitabo ni Losada kanung wa man makagawas sa Ninoy Aquino International Airport. Pagka Pebrero 7, 2 days, human sa supposed arrival ni Losada sa Ninoy Aquino International Airport, si Losada nipakita na. Gikuha siya sa kapulisan, gida siya sa Lasal Green Hills, sa Mandaluyong, o dito gilambigit na ni Losada. Nitingog na si Losada, iyang gilambigit si Mike Arroyo, ang bana ni kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo, o si Chairman Benjamin Abalos sa NBNCT. So ingos Losada, si Abalos mauray yano-yanong pasangil, pero tinuod nga utok mo si Mike Arroyo. O gigamit ni Mike Arroyo si Benjamin Abalos sa pagbroker ining maong kontrata. Sa samang adlaw, pagpakita ni Jun Losada, ang Korte Suprema ni pugong sa Senado pagpadakop ni Romulo Neri. Kaya mga senador, gisapot namang Neri. Nanong likay-likay man ka. Naingon ang Korte Suprema, di ninyo mahimong dakpon si Neri kay executive privilege lagi. Di siya mapugos pag-testify o silang panag-istoryahan ni kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Nahuman, gilibgas ang arrest warrant batok ni Neri, nipakita na si Neri. Wa na siya magtago-tago. Pagkasunod adlaw, gipahigayo na ang hearing sa Senado. Adito na si Jun Losada. Iyang gikonfirmar na ang pangusa NEDA niya itong higayon nga si Romulo Neri, iyang mao'y nikuha siyang serbisyo isip consultant. Ug maton ni Losada, tinuod ang testimonya ni Neri nga si COMELEC Chairman Benjamin Abalos ug si First Gentleman Mike Arroyo mo'y utok sa pagpangwarta sa National Broadband Contract. Muto'y labing klaro nga testimonya na nakuha sa mga senador so far, mahitungod sa kontrobersiya. Mato ni Losada, wa dayon siya makapakita sa mga senador kay gidagit siya siyang pag-abot sa Ninoy Aquino International Airport. Iyang gipasangilan ni padagit niya mao ang Secretary sa Department of Environment and Natural Resources niya itong higayuna nga si Lito Atienza. Ang kanhi na mayor man si Lito Atienza sa Manila. Kay si Atienza mao may iyang boss. Kay chef ang PhilForest underman sa Department of Environment and Natural Resources. Laing ginganlan ni Losada nga nipadagit niya mao si kanhi Presidential Management Staff Head Michael Defensor. So kinis Mike Defensor sa una pa gining badlungon panahon ni Arroyo. Ug iya sang ginganlan nipadagit niya ang Secretary for Special Concerns nga si Remedios Poblador ug si Deputy Executive Secretary Manuel Gaite. Mao ni ang tanang ginganlan ni Losada nga nagkunsabo sa pagpadagit niya motong siya ikita sa arresting team sa Senado. Pagka Pebrero 11, pagpadayon sa hearing sa Senado, kusganong gipanghimakak sa administrasyon ni kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo nga ilang gidagit si Losada. Pero ingon si Losada, gilibot-libot siya sa Metro Manila. Human siya dagita gikan sa Ninoy Aquino International Airport. Human siya kuno ilibot sa Metro Manila, niabot silang Los Baños sa Laguna. Sa wa pa siya dadang adto sa Lasal Green Hills Seminary. Sigon ni DNR Secretary Lito Atienza, na nangayog tabang niya si Jun Losada. Kaya nahadlok si Jun Losada sa iyang kinabuhi siyang pagbalik din sa Hong Kong. Gikan sa Hong Kong. So ingon si Lito Atienza, wato na ko, nagita, siya nangayog tabang na ko. Mao kuno itong siya ni facilitate pagkuha ni Losada. So kuno pa na nagita, anong wala ipakita si Losada sa mga senador? So, kuan ba? Matik-matik. Sama karon daghan kay matik-matik sa mga opisyal sa gobyerno. Sa iyang bahin si Joey De Venecia, napalagpot naman ang iyang amahan pagka-House Speaker, mas niisog na. Niangkon siya nga ang CTE nihatag og advance payment nga $1 million ngadto ni COMELEC Chairman Abalos. Bisag wa pa kuno mapirmahin kontrata ni Abante na, doon na advance payment ang CTE ngadto ni Abalos. Matod sa mga senador, doon na sukaranan papasaka og kasong plunder batok ni Abalos. Kay ang threshold sa plunder 50 million pesos man. Na
pangurakot. Si Deputy Executive Secretary Manuel Gaite ni atubang sa mga senador pagka Pebrero 26, 2008 ni. Matod ni Gaite na iyang gihatagan si Losada og 500,000 pesos, tunga sa milyon ka pesos, iyang panggasto sa Hong Kong. So klaro kay kinsa ni patago ni Losada dito sa Hong Kong ang administrasyong Arroyo. Ug aron mosugot si Losada nga magtago-tago siya sa Hong Kong, gihatagan siya og tunga sa milyon ka pesos. Matod ni Gaite, dili siya maka-justify. Siya pagkatubang sa mga senador ng Gaite, wa jud ko'y rason mahatag ninyo nganong ako gihatagan og tunga sa milyon ka pesos si June Losada. Pero ang iya kunong aksyon nagumikan sa kusi siyang konsensya ug tungod sa iyang pagtuo. So napamatudan na tinuod ang pasangil ni June Losada, gihatagan siya sa Malacañang og 500,000 pesos, tunga sa milyon ka pesos aron pagsibat, aron pagtago-tago sa Hong Kong. So kini si June Losada, mura ni siya og whistleblower nga primero ni nakigonsabo paghilom sa transaksyon, unya natugkan siyang konsensya, nangisog na siya sa pag-testify. Pero si Losada mismo dili perpekto nga opisyal sa gobyerno. Later on atong mahibaw-an nga si June Losada hinuon mo naapiki. In fact, nahibaw ta karon nga si June Losada na priso na. Uban siyang igsuon tungod sa iyang kaugalingong malusong nga mga transaksyon sa PhilForest. Ang nakapait, si Losada mo na priso, ang tanan niya mga gipasangilan gawas nun. In fact, si Benjamin Abalos, suman siya na uwawi ini mong iskandalo, murag nakabalik pagkamayor sa Mandaluyong. Yang anak mo, karoy DILG Secretary. So, wag sila matangtang sa gahom. Si Arroyo nagpabilin nga kongresista. Si Mike Arroyo nagpabilin nga gawas nun. Murag wag sila matandog ini mong iskandalo. Dayon ang Court of Appeals ni basura sa writ of amparo petition nga gipasakan ni Losada tungod sa kakuwang sa mga ebidensya nga dunay hulga batok siyang kinabuhi ug sa iyang seguridad. Pagka Setyembre 23, 2008, si Losada ni auhag sa Korte Suprema na ablihan pagbalik ang iyang kaso. Kay matod niya na miligro gyud ang seguridad sa iyang mga igsuon nga silang Violeta ug si Arturo Losada. Pagka Agosto 23, 2016, ang Sandigan Bayan ni desider nga si Losada ug ang iyang igsuon sad-an sa graft tungod sa ilang kontrata sa Philippine Forest Corporation. Gisintensyahan sila og 6 ngadto sa 10 ka tuig nga pagkapriso. O karon piniriso si June Losada ug ang iyang igsuon. Pagka Agosto 23, 2016, matod sa Sandigan Bayan, konbiktado si June Losada. Si Mike Defensor sa iyang bahin, ang kanhi pangu sa PMS sa Malacañang, atong 2008, nipasaka og 6 ka pahina nga perjury lawsuit batok ni June Losada tungod siyang pag-testify under oath nga nibayad siya ni Losada og 50,000 pesos pag-usab siyang pamahayag nga gidagit siya sa Ninoy Aquino International Airport pag-abot niya sa Hong Kong. Pagka Pebrero 26, sa hearing nasab sa Senado, ang inhinyero sa ZTE nga si Dante Madriaga ni-testify atubangan sa mga senador. Niangkon siya nga dunay 41 million US dollars nga advances nga gipangayo unta sa grupo ni kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo, COMELEC Chairman Benjamin Abalos o kanhi First Gentleman Mike Arroyo, pero wa na ihatag sa CTE. Kay matod sa CTE, kinahanglan mo pakita si Arroyo atol sa pagpinirmahay sa kontrata. So ang CTE mismo, di na mutuo ni Mike Arroyo o ni Benjamin Abalos. Kinahanglan mo pakita kung ang presidente o na sila mutuo nga ipadayon ang kontrata. Kay ang mga kaso gipasaka man sab sa buhatan sa ombudsman, si Ombudsman Maria Merceditas Gutierrez na tinudlo ni Arroyo, ni supina ni First Gentleman Mike Arroyo, ni Romulo Neri o ni Joy De Venecia o ni Chairman Benjamin Abalos aron paminahon ang ilang bahin sa pasangil batok nila. Ang kaso gipasaka ni kanhi Vice Presidente Chofisto Gingona Jr. Buhi pa si Tito Gingona ning higayuna
Apil sa nipasag kaso si Padre Jose Dizon o Party List Representative Joel Villanueva. Kongresista pa, di pa senador si Joel Villanueva. Yan itong higayon na kongresista pa sab si Ana Teresita Hontiveros Barakel. Mao ni si Senadorisa Hontiveros karon. Ang buhatan sa ombudsman ni pasaka og kaso batok nila ni Gloria Macapagal Arroyo, Jose Miguel Arroyo, Benjamin Abalos o kanhi Transportation Secretary Leandro Mendoza sa kaso nga pagpangawkaw tungod sa ilang pagpanghilabot sa CTE National Broadband Project sa Disyembre 28, 2011. So napasakaan na og kaso si Arroyo kay di naman siya presidente nining higayuna. Yaw na nakairog finally ang kaso sa ombudsman. Dihangwa na sa Gutierrez. Bag-o na ang ombudsman. Si Ombudsman Conchita Carpio Morales ipatigbabaw ining maong indictment sa pagpasag kag kaso batok nilang Arroyo pagka Marso 2012. Si Kongresista Nery Colmenares o si Kongresista Walden Bellio niauhag sa pagdili sa city operation sa tibuok Pilipinas hangtod nga mapatin-aw ang iskandalo na ilang namugna. Ang Sandigan Bayan sa iyabahin ni basura sa kasong pagpangawkaw batok ni kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo o siyang kaubang mga sinumbong pagka Setyembre 2016. Tuwa na sad si Noynoy Aquino ini. Atul ni Noynoy, pending ang kaso, pagkawa ni Noynoy, pagpuli na ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, papasab ang tanang kaso, batok ni Gloria Macapagal Arroyo. Ligon kay mga ebidensya ni Ombudsman Conchita Carpio Morales, batok ni Arroyo, for example, ang testimonya ni Romulo Nery, nga gitanyagan siya og 200 million pesos nga suborno. Niingon lang ang Sandigan Bayan, wa man ninyo na gi-introduce. Ingon ang ombudsman, amo man ang gi-introduce. Kana mong ebidensya, nganong wa man ninyo apila sa inyong desisyon. So, kay bawatan tanan ang mga maestrado sa Sandigan Bayan, ang mayoriya tinudlo ni kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Ilalang gihuwat, mapupos ang termino ni anhi Presidente Noynoy Aquino, gibasura nila ang mga kasong pagpangawkaw batok ni Arroyo. Ug human na basura ang mga kasong pagpangawkaw sa Sandigan Bayan, nagkanit-kanit ng epekto hasta ang mga kaso atubangan sa Korte Suprema gibasura sa. E matod sa Korte Suprema, naabsulto na sa Sandigan Bayan si Arroyo, di na siya may mong tadtugon ining kasuha. So si Arroyo ni kanselar sa National Broadband Network Project atong Oktubre 2, 2007. Ang Korte Suprema pagka 2008 ni basura sa tanang tulo ka petisyon na nag-question sa constitutionality sa NBN deal. Matod sa Korte Suprema, namut ang academic na ang mga petisyon. Human gikanselar ni Arroyo ang kinatibuk-an na proyekto. So masaaron kayo ang mga ebidensya pero nasango ang tanan pag-abot sa Sandigan Bayan o sa Korte Suprema. Daghang salamat sa influensya ni kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo sa labing importante nga mga institusyon sa atong nasod. So kini mao panghitabo, mao'y gibasihan ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa iya sa pagdominar, sa iya sa pagsiguro na siya makakontrolar sa labing importante nga mga institusyon sa atong nasod. So karon ang mayoriya diha sa mga maestrado sa Korte Suprema, mga tinudlo ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Nang retiro naman ang mga tinudlo ni Arroyo. So kung magkinaunsa, si Duterte andam paggamit siyang influensya diya sa Korte Suprema. Kung magkapiki-apiki, magkakasuhay ni sila ni Presidente sa administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. So yun na naka-importante ang influensya sa mga institusyon. Si Duterte na tingwa mo padagang mga senador aron makuha niyang mayoriya sa Senado, makuha niyang mayoriya sa House of Representatives, aron nga di nasama kahawd si House Speaker Martin Romualdez ug si Presidente Marcos karon na waintay dag-anan ang mga Duterte kaya duha ka bay balauranan gidominahan man sa mga aliado sa Marcos Romualdez faction sa unity. Hantod karon si Duterte man ang kontrolar sa buhatan sa ombudsman kay si Samuel Martires iya man nga tinudlo. Maunang ang administrasyong Marcos sa karon nagsige sa pangita og mga paagi o sa pagtangtang kini mga tinudlo ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga dili hingpit nga loyal sa bag-ong administrasyon. So si Arroyo mo ni perfect ining maniubra sa pagkontrolar sa nagkalilain nga mga
ahensya o mga institusyon sa gobyerno na critical, mapuslanon kaayo sa pagpralipod sa iyang kaugalingon. Og naparalipdan gyud ni Arroyo ang questionable kanyang transaksyon nga gitawag og NBN ZTE scandal. Hinaot doon natay na punit nga mga pagtulunan ini maong transaksyon nga atong magamit sa mga kontrobersiya sa atong nasod karon, sa umaabot nga mga transaksyon nga sudlan ining administrasyon na unta maliksyon ta. Importante kayo ang pagpili og ligdong takos ng mga kongresista o mga senador aron pag-insister na dunay check and balance sa gobyerno, na dunay makabadlong sa executive department kung dunay mga pangabuso, kung dunay mga pagsuway, pagmaniubra sa atong mga balaod o labi na gyud ang pagsurikbot sa atong nasudnong panudlanan. Uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon, kini si Leo Lastimosa. Pasalamat sa inyong padayon nga pagsunod, pagsubay, pagsuporta, pagsalig o pagpaminaw sa atong panahom dayong kilom-kilom. Daghang salamat, Bing Bing Girl, the Bing Bing Girl. Daghang salamat, CB.